Good morning! Good morning, Eliana. Good morning, mura makagilugos. Noon sa naman mong sanina. Lakaw nga rin ka talagan. Lakaw nga rin. Lakaw nga rin. Maraputsukan. Ano siya man yung udi, maraputsukan bin. Ano sa naman niya, naman? Love you, pod. Ngano naman ni Day. Ano sa naman yung sanina, bin? Ano siya naman yung mura ng kagilugos? Morning, father. Good morning, mother. Ano sa naman nagilugo? Sige, mahaw taninjo, mahaw. Grabe, mayor gadana po darig isa ka puno ang saging. Ang lami anay, lami ka kanon kay majung pagkahinuga kay guwang sa punuan. Mayor Meta, mayor Meta. Sali kay nagkakasagingan. Salamat dang. Salamat dang. Pero na lami ra bading diskurso. Adali tabang na ya, mayor na mga anay, mangusi. Ano sa baha? Diksi, upo lang dyan. Pag hindi tinawag ang pangalan mo, walang sasabihin. Mo, Aliana, kaon naman nag-imo. Good morning, everybody! Grabe, buntag na po. Magpasalamat sa Ginoo kay kabuntagan pa tagaban wa na inton kabuntag eh. Agaban gipang dabdaban na kay gipang COVID. So magpasalamat sa Ginoo nga karong buntagan naglatagaw pa kalibutan na buhi pa na buka pagmata. So magpasalamat sa Ginoo first thing in the morning mo na imo nga buhaton. Di kay na iban buntag pa ganin reklamo na sa kinabuhi. Ug unsa ka kalisod karon na pag si mas lisod panimo ug nagkaan gani kag lugaw na pa din nagkaan nagbunbun. So adjaw ka kon mo kinabuhi ba? Adjaw pagpa tawagan na mahay-mahay nga na kinahanglan move forward dito di na move backward adto kalimti dai puhon guys inig eleksyon Rosalie Mayora ikaw dias mayor dari good morning mayor buntag pa ni sir magsige naman ngisi mo nang ibis kay mapungot na ko sang ginabuhi makita ko may maundang na pagkang kapungot kay magsige magngisi ibis gabi bato magngisi gihapon inganan ta guys mo na hang gusto yung buhaton pag manundog mo Rosalie nga inig buntag pa gani ngisi na tamad tibok alo sige ka ngisi mami katawag ko nagsigre mi katawa dari si Aliana magud guys kay naitak mag gaming mong ngisi manujo man may sigura man yung ngisi sa katawa isa ko nga na dyan di dyan magsilbi so mamao tanin nyo guys isa gagamag isa ko ni sa ganitang saging ni Mayor thank you very much dapat may luto po di po may paras uban nga way luto na dyan po may luto isa pa isuwa buhat sa katapit weird di ka dyan kain anong maguntas na pagka dyan kay pungit sa bapa dapat ganas dapat ganas sa kapanaksan sa kadana yes ang lami mo ni lamit sa lawas guys di man ni mo angay kauaw kay mo may sustansya hindi kinahanglan sa lawas hoy agapan dito sa Manila in taon magkakaon sila ganas 10 pesos 5 ra ka kutlo dawa pa di sure ginlo pa to kasi kalibngan putos iro kay gilhang mga kuan dito ilahang mga ganas dito sa Kadaplina nagkapadyo ko Manila do kay grabe ka hugaw daghay mga bajog iro ra agaban tawo jud subita jud atang ganas deres at guys fresco very clean bitaw tinado na istorya hoy ag 5 5 ra pud ako tagtiso tong buok dari sus Uplito na kag-iron. Tampo mo kuno ni luspad layor kib na. Imo na sa kapanaksan. Imo na kay aron maulian kay alang luspad ra budo sa siguro kaning ka mayroong pagkaluspad sa idar siguro sige ngisi kay mainat magwaid. Inat sa way tinga na. Kuan man jud. Mansari. Mansari. Oh no, uy. Hala uy. Mansari, happy Mansari darling. Oy, ginawa ko Julia Gis, nadero na yo. Ay sa tayo. Salamat kay. Kaya na dala pe, bahir duman. Bitaw no, wa ko hinum dum. daw na hatulog mo tapos yung pangalan ng S Padangag-dangag na pas na na. Ipahulog ko ng ice cream ko padangag-dangag na pas na laji sundayro no. Happy ko makalimot dito. Mating ni sa isa gipariman pagani. Sama ka na, saan mo kunin mo? Ha? ate happy Mansari Pera. Padangag-dangag na pas madir buboy dyan. Pakusensyahan ka dyan ta? Tanawa. Di ka, throwback na po. Sa una lagi na, kaya may kwarta lang ikapalit og cake og ice cream. Basindek na. Pera. Okay guys, so limpyo na sa isa ka na dang para makuha ng mga sagaw. Di man nasaga na bang, sabi tao gamba ka namang mga kabwibs. Ang sabi sa kabwibs sa hutay sa mga gamba. Sa kabatag, laki-laki kasabang tiri. Ipakuratan man po tiri. Kuratan man po. Ano break kasapan lang kasama dali kabe. Dali. Inaansam din sa ani mo. Hanisa. Ano na ka hila kay maot ang nang muwingig ngano pro. Ina. Ito ha. Ningo mo dito hilakan. Jadi mo pagkurutan pagtaman.
Ngano balik kasaban? Be. Di ako na pagkarat no. Ansa may kay sugsugan. Sugsugan Si kanya na no. Be ansay sa be. Kabel. Ansay sa nimo be. Kinulay? Ansa adto sa paglit tigron adto sugsugan. Hani may sa nimo. Ansa man mo kikapan? Kapan nimo rice cooker? Ha? Anja di na ka motro ha. Arang di kasaban ha. Bad man na. Kamatay ang rice cooker. Ha? Hindi ka. Kamatay ng rice cooker o hilabtan nimo kay dai kurente ha. Adto na ka otro ha. Ka amigo na mas mamitiri ka. Di ka mamigo ni Ja? Di ka mo amigo ni Ja? Ngano man? Nabara ka. Dagang palitan kay katay kabaw. Di ka mo amigo ni Ja kay sugsugan? Bastos no? Mura, isu na natag sako unja. Batasan hingaway. Kasi kay maghinlo lagi mong mama, abugan ka, hadyo na ni ka, hatro kas ka na naili. Magpapadag cake dili. Ha, bali. Napagkurutan man pud ka sa bro. Ha! Ngina na pud sa pabili ma. Lisan. Grabe. Bisag ako na kurat manggalipog ko kay nitong gipag singgit-singgit injo. Pakurutan ma pud. Lisa dyan na yung taon ng bata. Sige, kay maghinlo sa medare guys. Ay, sanang sugod na paghinlo tabangan pud kay Loy. Asa ba mo nay? Asa mo kahuling hands man? Magmata kang ngiri na. Lala. Nanay wala panty. Uy, Panti. nanay ka pagpanti nay. Hani ba nang wa man nagpanting buntag no? May panti. Na di ay naay, grabe ay. Lagi pakita. Wala, tanawa ay sagi kami nusan lagi ninjo. Alam mo, amoy batasan. Lami magani panting na nay kay suin. Ara kami sa wadi gugurunto. Di paras ka tiri grabe kurut tiri sus tabangan marot kurut kaldiro. Grabe kunut tiri marot ka na nasabot sa kurut sa kaha. Paglugas ka na nasabot ar itu malagi. Nasabot sa kaldiro. Na. Mabitra mapagit kung magpapukigo na kay isang daris kigo murag nasabot sa kaldiro. Grabe ka sus tabangan grabe dagtuma. Kada tao ka. Ba po di na lang kumutan aw kay na. Mao dai wala medyas kay grabe daghampo ko pag medyas dami. Sa mga medyas nga naman wa man nalabhi. Tiri. Uy, maglaba ko sa sapatos ron. Madula magmuagas, maglaba ko sa sapatos. Kaya mga doon na raman eh. Isuroy-suroy bitaw. Naam ko yung sapatos na nigikan man yung sukay-ukay. Diyan raman yung lapuka. Uy, aning alabahan sa apay. Kaya mga kuantir medyas na. Wapa na malabi na. Sa madyo pa man dyan eh. Isuroy-suroy yung kanang matus. Panoramic Park. Ngayon na. So maglaba ko ron na nga muwan. Kaya ron mahinlo-hinlo. Mayor, sikut-kut na buban. Hani ba na? Ikaut-kaut. Mauna na. Kaya di maligo. Pagkakamos tiri duha. Naligo mo gabo ba? Ligo. Mayor na ligo na istiriwa. Wala ko. Masama. Ano man kasi lipat si Moton? Grabe lang imuha. Ang kuna na imuhang ka sa Japan. Wala ya agas, natan hugas. Ay, magtiwas ako sa kuno, maglaba ko sa sapatos. Okay, shining shimmering na. Grabing tinawa na oh. Ang putian na kadyo. Sayang paduan nila hagi kasuot kay wa man malabhi. Mating diri mga hapla na dihin unta ni ay. Ato pre palabi ay. Patasan. Galing diri manglagubo na dihin unta ni. Sapi na pas doktor. Grabe mawon puta na ni mo tunebo. Hani man yung ginang balit-balit tay kananay. Kandila. Bantay buha kay ito, grabe sinawa na. Aliana lingkod yan kay dalhog sa na. Uy, maghimot tagdugang lampaso ay kay murag wa na nila may atong lampaso ay na kita nagputok. Nay daghang karuntong dito lubi. Nay karuntong lubi dito. Dito basta. Kasha. Kana pa dir, habay labot dugo. Bilat ba dai lampaso? La. Habay labot, maju na ka exercise. Terang ngadang pabugat tidang hani barang mura maglainan magpurman nimo dang. Mura magbalik waot ka ju. Oh, mayor sunod, mayor. Wahi ko. Dali na, so dari di ba sugo? Arap ka sa katapuan la. Sige, mayor. Lah, dapat ini arap sa katapuan. Ibo. Gidali ada oray. Asos nga loy kawawan nga maglapaso buhutan hino nang maglapaso maawaw na hinuon. La, barag. Ye, kumate la hakchod. Yes, wag sanang pajama kay batagak. Ligi hakchod. Kina dili pesos ha oray. Dali na, sugod barang. Ngano barang maawaw man nga maglapaso buhutan. Dali na hani pa na ara sira maghubak lay. Dali na, susod ari. Ara magad sa katapuan. Di ara magad. Dali na, sus. Ano pa dyan mo padugay-dugay? Manara na yun, suguon na yung magsira na bungis eh. Kana, araman day na. Padugay-dugay pala, sige, sikad. Hala, sikad. Gano'n mo katawa maglampaso?
nanay be, tja. Grabe nanay tja. Baga pas nanay kay arang lami paglig sir, puti apa. Gusto na be, ana pod, ako na pod. Sabay pag-ingana. Sabay pag-ingana. Sa kung sa pang-style lang, basta kayo mo. Ang katiri lang, ang katiri. Sabi, ang hangin. Ini man. Kamayo. Sabra. Yan dapat teman. Kesga. Oh sige, sikat. Tuli. Leksyan. Aswadan talaga paso. Rumus presa. Sige, laban mo. Sikat. Tara. Bright. Grabe. Oh, tanawa liwat inahana, pugihan ha. Kapjud. Oy, manday. Dalas panda si Karamag. At tadi kata nanti pada ngugay kay romantic ay mga Ay, ikaw na puntaan. Mama na ko. Maka di wayo kay. Ay, ikaw yun lang. Ano yan? Hoy, luwas na lang mo. Ano? Ano? Kahihiyan. Sabay pa yun naman. Ara. Sige, hakto. Sikat. Eh. Ngabil. Bawas gayon. Buang nga. Dali ah. Gusto lang ka na yun. Kasi mo, nakuha na dyan. Pero minhaw naman disgrasya. Sapit ko doktor hinoon. Sakto na si baby. Congratulations ni Lipstick. Kaya ba na? Siya, grabe na. Ay, siya. Taga-subtino. Gwapit tanawa na. Siya. Lamig tanawa na siya. Ano yung sikrito? Gano'n mo na mo dahil. Ano lupot na isa. Kasi ba? Kataat daw lang paso. Oo na. Dako na sampo. Dako na sampo. Manipis man ko sa boy. Na, manipis ko. Saya. Sabi kita na ano na. Kanay nga na may dahil gusto din mo kataat daw kaya ang banan sige. Ah, wapo ko na to lingin. Wapo ito ko. Sa. Isa ka daw. Ano yung balik daw naman? Dalan. Di ko na dihang. Kailan mga taga-subtailing ka mo, mga taga-subtailing doon ang trabaho. Ano na nakuha na mga nag-subtailing? Ay, likuhan nga na daghan. Hala. Ano na sinawa? Oh, mangita na ka, oh. Mangita, tag-isugwag. Ay, buang. Kaya buong nga na. Buang. Oh, buong, eh. Hala na may beer. Kusang beer na. Red Horse. Nandir. Matinggi sa lagi na. Katula. Ah, buta nga nagkatul. Mamaliw. Hindi nga nagkatol ko.